Welcome to my humble home! Bapuwas ako ang treehouse, oy! Nindot kayo pagkabuhat na ako, bay! Diri naman dyan ko mo po yung forever ba? Murag si Tarzan ba? Asa ganito nagpuyo si Tarzan? Idi sa kagubatan! Parehas na me! Pero ako, na ako'y treehouse! Unsa ganitong singgit ni Tarzan? Ay ana dito! Kulang na nagbagong dirao, dira na ko ibutang para inignaog na ko. Dili na ko mag-ambak-ambak, mag-swing-swing na lang ko. Idihayahay na kayong paminaw na ko. Tapos, aside nga na ako'y treehouse nga gwapo kayo, naapog ko'y agata sari-sari store. Oh, daghan kay kong mga baligya, sari-sari yun. Oh, naapad yung bunga sa nangka. Makwartahan na dyan ko, ani ba? May untag na ay makabantay na ko diri ano nga naa na po diri ang ako ang sari-sari store aron makabawin ako sa kong kapital ba. May na lang ba pamugas-mugas kay diri na bayad jud ko mo puyo sa kong treehouse. Pero dili sa ko maguna-una ana. I-appreciate sa nako ang kagwapo sa akong balay. Oh, nindot kaayong yun bay way makatupong. Kantahan dog pina princess be. I'm done hiding, now I'm shining like a wannabe. Bakuha jog tingog oy, mura jog kog prinsesa bay. Prinsesa nga walay palasyo ba? Nge, naamang gugkoy palasyo ba? Unsa day ni kagwapo ani ako ang treehouse? Time pa para good be? Wala lagi tao nga nakabantay nako diri ah. Nga ganihara man unta ko nagkanta-kanta diri. Wala gid sila kabantay sa kuwang tingog nga murag si Ibong Adarna. Mga lami bayag yun ni ako ang mga baligya diri ah. Unya dili sila makapalit. Oh, tanawa daghan kay kog baligya. Na ay super crunch nga green, chili black, lami kaayo ni. Tapos dingdong, tapos naapa joy happy, naapa joy nangkaw kakao. Oh, doble na kayong lami-lami diri sa kong tinda ba. Mga tao, mga silingan, abri ng gamayng tindahan, alina mo. Nag-promo bayagyog ko, pwede na ko ni ibay 1 take 1, 40 ang duha. Time pa, kinsa man ang sigayaw diras babaw sa kahoy bay. Pamilyar king tingog bay. Nagbalibala siguro diras babaw sa kahoy ba. Adtuon din ako na be. Mga silingan, alina mo. Mga silingan. Oy, bonok, first customer. Agata, nagunsa man ka diras babaw sa kahoy? Unsa man ka bunok? Wala ka kabantay sa ako ang nindot nga treehouse plus sari-sari store? Nga nanduran mo kaninda. Dito mong kraang tindahan di ay. Ay lit na ka sa balita bunhok. Gitulis di kustan. Lamigi kay siya tuliyon og usab no. Maunang diri na lang ko sa ibabaw sa kahoy nagtinda. Kay di man to siya kaabot diri. Oh, guro ako man sit nga katoy. Unya, nakay mo palit diri nga nama ka sa babaw sa kahoy. Ay na katong mga hilig og nature. Unsa man, mo palit ka na ko dili. Unya, tagpila man ay mamakaon, basig mahal na po kayo na. Dili, barato na ni. Naana ni buy 1 take 1. Tag 40 ang duha. Nge, sa to pa, tag 20 isa kay duha man ka, promo. Mura gabong kagulat nag-promo ana. Ayaw pagbuot hok. Kay ako ama ni tindahan. Customer ka. Time sa agata, mura gwapo lagi ni mo treehouse. Ikaw rin nagbuhat ane? Ay, syempre! Engineer ba ako no? Howd kay kumuhimo og balay? Hala agata, kanang pwede ko maapil. Bakas ta ba? Nge, karon pa ka mo apil nga humana. Paghimo og imo. Garbo kay ka agata ba? Maapil na naman ta ako sa mong treehouse. Kadagag kahoy dira sa palibot bunok oh. Maghimo di kagimuha nga treehouse. Pero ay lang paatbang nako. Kay basig maninda pug ka. Mapugok nako kay walay mo palit nako. Bahala na ka di agata oy. Wala man pa yung palit nimo. Kay isa pa, baldita ka unya mahal pod yung pagkaon. Bahala na ka dira oy. Che, dili di ka mo palit. Wala kong labot ni mong bunuka ka. Layas dire. Malas-malas ra ka sa kong mga baligya. Mga silingan, mga tao. Alina mo, abre ng gamayng tindahan. Kabuang na katabay, nagpromo na siya pero tag 40 ang duha. So tag 20 gapong isa. Pagkatala-tala gidoy. Che, reklamador. Hawa dire. Suplado. May unta ag tulson ka ni kusan og usab dira kay malita kay ka. Wala ko'y labot. Pinakatandog sa kong kadato.
Wow, ninduta sa kong bulkan-bulkan. Uy, hala, natumpag ang tutoy-tutoy bay. Pang buinas-buinas biyan eh. Tan. Nagunsa man ka diri hok? Na ako'y ibalita sa imuhatan. Malipay juga ani ba? Ha? Unsa man? Di agata gutan, na treehouse tan, nagtinda-tinda pagitan, lakaw tan, lungkaba. Hala, sudagan kay sa baligya. Kan ayutan, nagpromo pagid siya tan, tagduha ka orinta daw. Nge, mahala po doy. Deserve gyud nga lungkabon ba? Lakaw na tan, lungkaban na tan. Lungkabon? O pwede raman po sunugon. Tama tan, sunugatan para wala na siya treehouse. Tama, bantay lang ang agataha ka, hilak jud karon. Esa tan, tunga ay biya ko sa makaon ha. Tara hok, look out ka na ko hok. Tu karang treehouse agata tan no? Hala murag gwapo lagi na yan treehouse. Mas gwapo na, sunugon tan. Unya tan, unsa man na pagsunog tan? Ako'y bahala. Kuya ko maging kusta noy, mandurugas kig naong bay. Patay si kusta nagdalag sulo bay. It's time to burn. Da, puti ka may. Layla bay, is that you? Unya hok, nice akong plano no. Kanatan, sunugin ang treehouse karon ni agata. Ako pa, mandurugas gud ni. Unya hok, puhago na akong lampinig. Sige na tan. Iwag sa kong baligya, uy. Hala! Aso lagi kayo, bay! Sama na yun ay nagdaob! Ha? Timing kayo, unas pa yung hanig. Kusog kayo ni maog daw ron. Aso wag yun, oy! Unsa man ron! Nasunog akong treehouse! Haha! Nagbalay-balay na po na kadiri ha? Kustan! Ako yun eh! Nagdala-dala lagi kag kalayo! Unsaon ni mo na kustan? Saon man di ay, idi ipuhag sa lampinig nga nagpatong sa kahoy. Ha? Wala may lampinig diri kustan! Ha? Wala di ay? Ikaw di ay! Ha? Sunugon ni mo akong treehouse! Ayaw! Unsa man, munaog ka diha o muapil kag kasunog. 1, 2, 3. 4! Ambak! Agay! Nabali na akong kamot! Hala, nagdugo! Nagdugo kung saan! Huk! Napiyang na! Abanti ko hang makaon! Kapitan! Bantay lang yun mong duha ba? Ipapriso wag yun tamo ba? Ha? Ipapriso day ha? Time to burn! Goodbye, treehouse!